matats. Kung nagingon matats nga nakakwarta na ta, naka-sure pa jud ta, di ba? Di pa jud magmahit o silingan matats. Ato ning hatag siya, may nalagod pa paksiw. Matats! Nanatigras siya. Uy, namin yung gitugang! Matats ha? Oh. Apa na sa itong kapitan, may pakol, may diwit. Uy, sus, kadaghan na pa yung pandawan matats oh. Matats, kaya tayo. Uy, napa jud! Uy, grasya. Uy! Matats ha? Muna ginaingon matats nga, dili tanang panahon nga wa te grasya, di ba? Oh. Daghang gani matats. Oh. Oh, atong subahonon. Siyempre di po na mawalang pakol di. Oy, naunsi. Ato na ibaligya ang bangsi ana atong sudanon. Ha? Ah! Gablag pa ko dit. Oh, matats. Mulayas na ko. Kap! Mulayas na ko. Ha? Napa jud? Grasya pa ni, grasya pa ni. Grasya pa ni. Ano ba yun? Oh, yo, isus. Mugahe pa ni sa pinirito. Sa pinirito, mugahe pa ni. Matats ha? Ato nang dalon sa market matas kay ato na ni ibaligya ano kay ubay-ubay na ning isdaan ni kaning mga isda matas bali tulo ni kabangka nga akong kampino mao ni silbi ni libura nako aron matas akong gitawag ang akong followers do nga magpatabang ko siya kay kaning mga isda magud i-classify pa ni ilahi ang dag ko ilahi ang guwapa kay iba-iba magud ang presyo ako matas basta dagha ko grasya no unya nay mo tan-aw sa tuwa dili jud ko ka ako ana matas mo na akong gihimo magpatabang na lang kunuhay ko sila para na ako'y paraan paano na ko sila matagan so akong giingnan akong kauban dira akong followers nga binili na diha para naapoy imong sudan karon iyang gibinlan ingon siya tama na pero wala pa ko makontento matas ako gyapon sang gidugangan no kay gigamayan ako sa akong gihatag sa iyaha mao nang ako na po sang gihakpan matas ug ako tong gidugangan tong isda niya ganiha no tan-aw matas nakapahalipay na tagtao. A few moments later. So matas dara to sudan matas ha kay ambang si ato tong gibaligya kani ato na po ni sudanon matas ha ha ato ni ba sudanon ni pakol dagko lahi na matas, napilip-lipan. Uy, tilapia. Karon, dagan mga tats, ikapoy na kong pakas, dagan na kay kong pula diha. Ato hataga to silingan. Ha? Naka-share na ta dito. Siyempre, pag-abot diri, ato natagan ng silingan. Matats, kung nagingon matats nga, nakakwarta na ta, naka-share pa jud ta, di ba? Di pa jud magmahit to silingan matats. Ato ning hatag siya, may nalagod pa paksiw. Lagi kita guli. Ay, dagang isda te. Ay, dagan nagdunggo. Oo. Naigamang guys, grasya tiyo. Ay, salamat. Ito na ibala ang paksiw na te. Thank you te. O, di ba mga tats? Ano lang kasimple mga tats, no? O, di, gamay na lang akong trabaho unon. Kapoy na kasi pakas mga tats. Kani, Kapay nagsurang-surang silingan na ni mga tats. Karon, atong himuon karon, bitlipan no? Kani mga tats, sugbahon ta niyo niya. Ikapoy na ko. Ikat pa kong trabaho ba? Ikapoy na kong pakas. Tinood lang. Yan di mo pa naman mahurot og taon eh. Oh, no? Basi na mabot niya matas mga pikas balay ba? Pikas balay. Ato ni panghatag matas uban na niyo. Oh, dagan ko niyo. O di ba? Lami sa piling matas nga nakagrasya na ka, nakakwarta na ka, naka-share pa jud ka, di ba? Ana lang na siya matas.